25 karon sa gabi. Padayon ta sa atong panag-istorya. Mag-istoryahay lang sa ta karon. Ato istoryahan karon about sa ECQ diri sa Cebu. Naa ko karon diri sa balay. Ika 2 days na lang ko karon nga wala ko'y trabaho. March, April, May. May. Straight na nga wala jud ko'y trabaho. So diri ra ko sa balay ato. Naka-work lang ko og 15 days. Karon stop na sad kay pangagahig sa mga tao diri. Si gawas-gawas. Kay bisag kanang kami, akong pamilya nisunod sa balaod sa city, naangin ni gilockdown ni balik ECQ, wa na say trabaho, di ba kapait? So stay at home na sad, taong bahay na sad ta. So mao ni naka-decide ko nga mag video para lingaw unya matiguang ta na atay kanang makita memories makita nato nga ingani di ay ang akong dagway sa edad na ko nga secret. Oo na siya mga kabandins. Hay kinabuhi pero fight lang gihapon. Na ako diri sa balay magluto, maglimpyo, kauban ako akong mama ug papa ug akong mga kids. Hopefully ugma di lang ko musulti kasi akong buhaton mag-video na sad ko. Kaya di pa man kaadto sa gawas kay kanang ECQ dakpo niya ko kadaghan ra bag pulis diri. Wala pay quarantine pass. So mao na stay at home gyapon ta kay di lalim ang virus kanang si COVID. Kay di na nato makita. Lisod na kaayo, sao na lang. Mao na stay healthy mga kabandins. Ay, smile lang gyapon. Kainit. Hay, asa mang electric fan kuya? Kainit man, palihog. Kay singot na si Bandin. Ay, salamat ang akong anak nga ama aptikon kayo. Ang supportive na ko nga editor. Sus, nagpasalamat jud ko dako kayo. Pero, di lang ko magsaba. Basta, kainit kay isang tanan. Daot na ang kutis ni kabandi. So maura to siya mga kabandin sa pagkakaroon. Stay healthy. O akong buotan nga bana kay unsay akong isugo musugot raba jud taon. Salamat. Bye bye.